Balik ta diri sa Negros Oriental, hapsay og nagmalinaon ra ang pagpagayon sa tulog ka adlaw nga public hearing alang sa proposed postponement sa iski ug barangay election. Atong sayran ang detalye nining akong report. Ang mayor sa lungsod sa Tawin, usa sa siyam ka mayor sa lalawigan sa Negros Oriental ang misuporta sa postponement sa barangay ug iski elections. Sa gipahigayong public hearing sa lungsod, gipadayag usab sa mga munupyo o ubang mga stakeholder ang ilang pulso mahitungod sa isyu. Samtang gihulagway sa COMELEC 7 Regional Director Lionel Marco Castellano nga nakabot nila ang tinguha nga makuha ang sentimiento sa katawhan sa Negros Oriental. Hinoon, giklaro nini nga dili lang ang resulta sa public hearing ang himuong basihan sa COMELEC Anbang, kung dili apil ang mga umaabot pa mga panghitabo o galing adunay mutumaw. We are very thankful sa people of Negros Oriental that they attended the public hearing. Kani sa among mga natambugan nga mga public hearing, bisan nga ingunta ang LGU is supporting for that the election must go on October 30. Nakamanggay mo ito nga kontra ang iyang posisyon sa posisyon sa taga-LGU. Sa kinatibukan, nagmalinaon ang kalihukan matod sa COMELEC. Nagpadayon usab ang COMELEC sa pagpangandam sa umabot nga piniliay. Let me just stress na dili ni padaghanay o kanang kinsay gusto nga madayon o kinsay so dili dagad siya o sige dayon ta. Dili ni kini maubitaw na aming ipanggibitar ng mga election stakeholders at sa our PPCRB, atong taga-DepEd, AP, PNP, niya ang kanang mga LGU barangay officials because we really want to get the sentiments. Samtang ang kadakuan sa Negros Oriental Police Provincial Office, wa pa mohatag og assessment sa tulo ka adlaw nga public consultation. Una na hinuon gipadayag sa PNP o sa AFP nga malinaw na ang tibok lalawigan sa Negros Oriental. Kauban silang Godfrey Relian o Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.